makabaton sila kalawasan. Walang ingon sa atong itawag o fundamental of the Catholic Dogma. Outside of the Catholic Church, there is no salvation. Pero, katong mga tao, na wala makabalo, na kining Katolikong simbahan, gitungkol ni Kristo, o naghimo silang mga maayo, sumaya sa kabubuton sa Diyos, makabaton silang kaluwasan. Ang masita, huwag din na sila yung kaluwasan. Kaluwasan sila o hindi. Eh, kedua, kasara naman po ng saksi na ubi-ubi pa. Hindi sila umangko na si Kristo Diyos. Ang mga aking mga alam na tinawag sa bangkana. Okay. Sakto, ang mga dragpol ng mga sikta, wala ng kaluwasan. Nga naman, nagtukod naman ang atong ginoong simbahan. Asa ng nabasa na ang atong simbahan gitukod ni Kristo niya sa Biblia. Atong tanawon, unsa ni simbahan na ang pagkatapukan ni Kristo sa iyang mga panahon. Hintil man o Hudyo. Atong basahon ang Biblia. Juan, Kapitulo 10, versikulo 16. Pero katong mga Katoliko na nakabalo ang kining simbahan na gitungkol ni Kristo, oy niya ugawas siya, wak siya kaluwasan. Wala ibalik siya. Ni paipon siya amin sa Katoliko. Amen. Puno sa ulo versikulo 18, si Kristo ang ulo, ang Iglesia ang lawas. Alangan naman, si Kristo ang ulo sa simbahan Katoliko, ang Sabatista ang nalawasan. Niya ang Biblia. Juan Kapitulo 10, versikulo 16. Ito ang Biblia. And beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Kita, maksud mga gawas sa mga Hudyo. Doon ako'y mga piniling tao niya sa mga Hintil. Kita na. Iman nila. Then I must call and gather to me. And Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under me, their only universal head and shepherd. Matod pa ni Kristo, ang mga Hudyo o mga Hintil, tapukon ko sila o ibutang ko sa usalamang kay Katolikong simbahan o kakumahimo nilang usalamang kamukulitan. Ito ang kautan. Nanong ang mga saksi ni Jehovah na tudluman na si Kristo din Diyos. Walang ginyon sa 2 Korinto Kapitulo 11, versikulo 3, maapo lang ibasa kanina. Na kay mo dawat mandayon ka mo na ito mga tao mga kaninyo na magdalaw kain Kristo. Malahi sa Kristo maamok ang nadawat. Ang mga apostolis, doon na Kristo ang nadawat. Ang mga apostolis, nagtudlo na si Kristo Diyos. Unsay giingon ni San Pedro, atong basahon ang Biblia. Pero kami mga kaisunan nga ang saksi ni Jehovah, nitungan na sa 18, 63. Sabi dito, samantala kining apostolis na si Apostol Pedro, ikang tagot kini siya ni Kristo. Atong basahon ang Biblia mga kaisunan. O mga saksi ni mga iglesia ni Kristo, paminaw ko, o makikingis mo na mo tinati, ang dali kanunay. Ha? Kaya ka mo, nagtulog po na dili Diyos si Kristo. Mga iglesia ni Kristo, ako ibisog na yung makasuntin ako. Kaya kakling mo nga, si Kristo tao lang doon. Pero akong pamatuloy ninyo tuligaran na si Kristo tao. Kaya akong pamatuloy na si Kristo Diyos o tao. Diya ang ingon sa Biblia. Juan Kapitulo 6, versikulo 66 nagto sa 65. Paminaw ko rin. Paminaw. Paminaw. Ingon ako sa luwa. Usa dagan saya ang tinunan ang Biblia o wala na matuman. Mingon si Jesus sa kusik. Mudiyak pasang kamo. Mitubag si Simon Pedro. Mitubag si Simon Pedro. Ginoo!
unsay among kapainan na kanimo ang mga pulong sa kinabuhing dayon sa Israeli. Nagtumi o nasayod na balaan kang Diyos. Isa may tuhan ninyo si Felix Manalo, si Charles Asinasel, na nagtudlo na si Cristo ni Diyos, o kinis na Apostol Pedro na nagtudlo na si Cristo Diyos. Siya pa si Apostol Juan. Kagaan kamong buwag apostoles na pamatuod sa pagka-Diyos ni Cristo. 1 Juan Kapitulo 5, Versikulo 19 hanggang 20. Ingon Apostol Juan. Parang giwan ni Apostol Juan, mabantay mo. Kaya kang nagwali, na nagdala o kain Kristo, nagdiri mo ang Kristo na mong giwali. Ang giwali sa mga apostoles, Diyos si Kristo. Ang giwali sa mga pagkakong mga propeta, pagkakong mga manayagda, si Kristo din Diyos. Juan Kapitulo 5, Versikulo 19 hanggang 20. Nasayon kita na iya kita sa Diyos o ang timong kalibutan na ulipon sa Diyos. 20. Nasayon sa kita na miyan anak sa Diyos. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod na Diyos. Ang iyang anak na si Jesucristo, siya ang matuod na Diyos. Amen. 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 Muna, na kung nagwali ninyo na magpapatuod na si Kristo din ng Diyos, pakakon ka na ang mga malawag na. Dagang salamat o sunod na pangutana na ipagtubag na po nato sa laing misyon. Eh. Kami. Tugangan sa itong imo ha. Ito sa itong mga ito. Katong dili Diyos si Kristo.